Ang sakramento sa bunyag. Mga higala, ang Katolikong Romano nga simbahan nagatan-aw sa bunyag nga una ug sukaranan nga sakramento sa panugod sa pagka-Kristiyanos. Sa Western o Latin nga simbahang Katoliko nga mao ang atong gisunod kasagaran, ang bunyag ginapahigayon pinaagi sa pagbubok og tubig 3 kahigayon sa ulo sa bunyaganan, samtang ginalitok ang formula sa bunyag. Ako nagabunyag kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Samtang sa Eastern Catholic Churches sa Byzantine Rite, pagpaunlod o immersyon o gitawag submersion ang ginagamit nga pamaagi sa pagbunyag. Og ang formula mao ang alagad sa Ginoo nga si bunyagan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Either of the two nga mga formula ginagamit sa simbahan and they are accepted. Aron kita masayod